Agwanta ko diya ulingan. Way tong kaon halos. Wa kay kaong kaon halos des ulingan. Magwanta nimo tayo wa kay kaong kaon halos des Taman ulingan. sa isa ka kaonan kaduha. Isa Sa ka adlaw ka isa. sa isa ka Trabaho mo ko sa uling. sa isa ka adlaw kas ara ka mo kaon. Oh. Sige tay ani na lang ha. Nakoy ihatag nimo tay. Paano tay naibugas tayo? Salamat kayo. Ha? Salamat. Ay hilak tay. Tantos lang natutong kabubrehon tayo. Sa uli. Ano ko kinabuhi. Lisa tay. Atras man ka. Ha? Unsa may mong dala? Tunggay. Ha? Tangad. Tangal kong gayon sama nimo. Ay gulayon lawo yon. Loyon. Unsa man na yung karton? Baligya na nimo. Hapin, higda. Higda. Hamon na pit ni Ulingan. balay. Sa ulingan ka nagtrabaho? Hmm. Napakay pamilya? Naman. Bakol. Ha? Bakol. Bakol ang imuhang Akong pamilya na high blood niya di kakaw. ang imuhang Sawa. asawa. Amang kapadong. Ang ato ulingan. Moray mo panginabuhi. Ulingan. Oh, nya gagmay ra kay Gagmay ra kay halin. Oh. Pila may halin. Porsyento rami so sa isa ka buwan malag mo kuan mi og pinakakuan na. Di so kuan na mo sa pagkaon sa utang niya tapos ako mga anak pa gyud Pila man kabuk mong anak. patro noon. Gagmay pa. Dagko na trabaho isa. Nag-provide pa sa inyo. Nawa na kayo ninyo naman. Aw, naminyo na po. Pila na may edad nimo? 50. 50 anyos na ka. Hmm. Ang tulo ka buok gagmay pa. Kuan pa gagmay pa. Na grade 7. So maigo na nimo yung income sa uling tigadlaw. Layo kayo dili ko kabayad sa mga utang. Biya ka bayad sa utang. Igora sa pagkaon. Nya tambal sa akong asawa. Imo unsay na bakol imong asawa? Kanang nagkuan ng ginaana ra. Nakalakaw man siya pero dili. Oh. Di siya makakuan. Makalihok nga. Ako ang taon nun gi. Tambal. Mayon tayo no kay wa jud nimo gibiyahan imong asawa ba? Awa man ako mo ginatusan kay saan man na nga. Yung nana mo na. Sige. Nagkaroon gulay. Ako sudan din na. Say asinra. Saywa. Ba? Oh. Antos ng gagasin Oh. Ulingan. sa ulingan. Ginoo ko kayo oy pintaon. Pwede dito tatay. Istorya ta dito ka diha. Ah. Sige. Karon tay pila may income pud mo sa isa ka adlaw tay? Kuan kung mamiling ko kung wako sa ulingan. Kasagaran na. 300. 300 isa ka adlaw. Oo. Kuwang way pagkaon. Kuwang ras pagkaon. Kuwang sudanan. Pamal ba kayo sudanan niya. Bugas. Tambal. Agwanta ko diya ulingan. Way tong kaon halos. Wa kay kaong kaon halos des ulingan. Magwanta nimo tayo wa kay kaong kaon halos des Taman ulingan. sa isa ka kaonan kaduha. Isa Sa ka adlaw ka isa. sa isa ka Oh, trabaho mo ko sa uling. sa isa ka adlaw kas ara ka mo kaon. Oo. Magwanta pud nimo sa isa ka adlaw kas ara ka mo kaon tay. Ha magwanta ra nimo? Gwanta man. Mao. Mo ko. Sige tay ani na lang ha. Nakoy ihatag nimo tay. Wa adi apre. Naman sa ulingan. Ha? Nangito. O wa na tay naibugas tayo. Oh. Nya karon tay. O para dili sa ka magwan karon o nay imong pang Ngayon ko salamat. ha? Dapat. Ilang salamat las Ginoo kanon ay tay ha. Salamat kayo. Ha? Salamat. Ay hilak tay. Tantos lang natutong kabubrehon tayo. Hmm. Yan po ang Ginoo tanan tay ha. Musulbad na lagi ng kapobrehon na to tay. Salamat kayo. Ha? Salamat. Sige ra. Digto ra ka pasalamat sa kay tas-an tay ha. Ayaw sa kuha ha. May gani kay na. Ha? Salamat kayo. Kana ra joy imong sako mo imong higdaan no? Imong kani Karton niya. Ngayon kayo ko. karton na imong higdaan. Mabuhay banig. O tay banig. Tabla ra ba? Ngayon ko karton tindahan. Kanay tayo tay pangpalit nimong banig oh. Kana pangpalit nimong sudan kani pangpalit nimong banig ha. Salamat kayo. Sige ra. Sa ano ko kinabuhi. Muna tay mo na gingon tay walay gihatag nga pagsulay sa Ginoo nga dili nato makaya.
Ha? Pag sulay ra tanan tay malay mo moabot ang panahon tay nga ang imong anak mo'y makaluwas sa kalisod. Oo. Oo. No? Mami, hindi akong problema ng akong asawa. Imong asawa jay imong kaproblemahan. Takpan. O sige tay, nya mao ra to tay. Oh. Amping-amping ka kanunay ha. Salamat kayo. Sige. Kaya ra nimo tay. Kaya raman. Pre, dayong pre. Ulo daw ulo. Kaya raman kayo. Sige tay, amping-amping kanunay. Oh. Sige. Salamat kayo. Sige.